Brothers and sisters in Christ, nagatubang ka ba karog usa ka dako nga unos o bagyo sa imong kinabuhi? Maigsoon, speaking of bagyo or unos, dunay kasinatian ang akong mama o akong papa kaniadto. Niadtong grade 3 pa ko, no, sa elementary. Ang kanimang akong papa is fisherman o kining isda nga pidlayan. Gakuhaon na sa mua mga 5 to 6 p.m. So, diha nga time bingwito ni muna kay mukaon ang isda nga pidlayan ana nga time. So katong nga adlaw tungod kay naibog lagi ako mama kay among silingan mga asawa kay mooban man po ni uban siya sa akong papa. Pag uban nila mga igsoon wala damha by 6 p.m. Doon ni abot nga unos, kusog kayo nga hangin, kusog kay nga ulan, dagko kang balod. Ug kami gani sa akong lula ato nga mo'y nabilin sa balay, nabala kami adto kay among mga silingan nanguli na. Ang akong mama akong papa wala pa kauli mga igsoon. Nag-brand out pa gyud atong nga time, perti yung ngita. Namo ni ang sinati sa akong mama ug papa. Number 1, wala sila'y suga. Importante kayo ang suga mga igsoon. Tungod kay labi na kaning manggong area nga gakuhaan namo sa mong isda, sa laod ni siya sa Lugait, Misamis Oriental. So importante kang suga, makita namo ang suga sa Hulsim. And then mo count and then may mga suga, pila-pila ka suga. Muna dito ang sa amo ang area. Dayon kaduha wala sila kumpas. Kuan lagi dool lagi kayo kay nya kuan dali ra po kay mauli, so walay kumpas. May tatog walay kumpas kay bisag wa kay makita, do na kay guide nga mo sana mo giya nimo pauli sa balay. My dear brothers and sisters in Christ, ang nitabo na daotan sila, wala maandar ang makina. Hantod nga mi andar, andar, palong. Pero bisan pag makaandar mga igsoon, ang pangutana asa man sila paingon. Wala man sila makita, possible nga naa sila mabanggaan or posible nga mapalayo na nun hinuon sila sa laod miski paingon nun sila sa laplin sa baybayon. May gani may igsoon, salamat sa Ginoo. Alas 10 sa gabi, niundang maong hangin, niundang maong ulan. O dito ilang nabantayan nga naaraday sila tungod na Samoa. My dear brothers and sisters in Christ, by the way, I'm Alex Lim o ang atong gospel karon nagisgot about kasakit nga mahimong kalipay. So kasakit nga kabahin na dai sa atong kinabuhi ang kasakit, no, giwarningan ta sa Ginoo nga masakit ta, maguol ta, masakitan ta, pero kini mahimo ning kalipay. My dear brothers and sisters in Christ, diha sa panahon sa storm, actually zero visibility ta na, total darkness ang atong masinati sama sa experience sa akong mamagpapa. Ngano? Because dili ta kahuna-huna so sakto, dili ta kahuna decide og sakto tungod sa ato ang kasinatian, no, nga giatubang tungod sa kabugat sa problema nga atong giatubang. Pero duha ka points ang akong i-share aning maong gospel. Number 1, ang suga. Importante kayo ang light, brothers and sisters in Christ, which is the word of God. Ang iyang pulong mo atong kahayag, mauni mo giya nato nga makahatag natong kalig-on ng giya nga makalingkawas ta ning maong unos o bagyo sa kinabuhi. Number 2, kumpas, brothers and sisters in Christ. Bisag unsa pa kangit-ngit mga igsoon, pero kung doon na kay kumpas, makauli ka sa inyo, ha. Para sa ako ang kumpas nagrepresent ni siya sa spiritual family nimo, your community, your church, your family, your true friends. Muni ang mugiya nimo panahon nga blackout ka, muni sila ang mo-guide nimo para malampasan nimo ang maong mga problema, para makauli ka. O katapusan, brothers and sisters in Christ, ang atong storya, ang atong story sa atong life, wala mag-end
sa kasakit. Meaning ang kasakit mo labay lang di ay kini-promise si God ang pain mahimong joy. So lumalabay lang ang kasakit. So pasabot mga igsoon nga kung unsa man ang atong giagian karon kaning pandemic, imong kahadlok, imong problema, malampasan na rin nimo, brothers and sisters in Christ. Because our life, there is a happy ending. So kung naata karon sa kasakit, naata karon sa problema, pasabot ana mga igsoon, dili pa na mao ang atong end, dili pa na mao ang final destination, because we are created by God nga para sa iya o para sa iyang gingharian. So doon na tayo happy ending, brothers and sisters in Christ. Okay, so dinhi na lang ko kutob. Salamat kayo sa pagpaminaw. I hope nga naka-share ko, naka-inspire ko sa inyo. Ayaw kalimot sa imuhang sa kahayag ug sa kumpas sa atong kinabuhi. Kay mo na tumagamit panahon sa bagyo or unos sa atong kinabuhi. God bless you, brothers and sisters in Christ.